atong tukion kung unsa joy sulti Biblia ani. So akong ipabasa dayon. Dai Kim. Ezekiel Kapitulo 18, versikulo 20. Apan ang tao nga makasala mamatay, ang anak dili mag-antos tungod sa sala sa iyang amahan, sama nga ang amahan dili mag-antos tungod sa sala sa iyang anak. Ang tawo matarong nagdihan tungod sa iyang pagkamatarong, ang tawo dautan silutan tungod sa iyang pagkamatarong. Okay. So, tasay na nato sa atong ibasa, lanog nato nga dili pag-antos ang anak sa sala sa iyang amahan. Dili pud pag-antos ang amahan sa sala sa iyang anak. So, sa mga ma-apply sa kalag-kalag, ano man nga ang mabili sa namatay, mo may mag-antos. Og luto, biko, tustos, tuba, sigarilyo, mo may nag-antos og hangyo. Dito makiginabi dito sa minteryo. Apan ningon diha, dili mag-antos o bisan asa nila diha ang nabili na unang namatay, dili mag-antos ang anak o amahan ba? No? So kuhay kayo sa na-practice aning talagkala na giantos gud nila. Magkautang-utang sila para nga makahalad ra kay mahadlok sila nga katong namatay kasilagan sila padamguhan na atur na matukiro sa unahan. Tanaw na tumo padamgo ba gyud sila. Kung asa po lang ilang talagka ino. So, ngayon diha na yung bersikulo nga, ang matarong, gantihan ko na siya sa iyang buhat na matarong. Apan ang dautan, silutan. So, di na madalagdag ko. Kung imo ginang sumahon ng bersikulo, bisa ganit pinakauna na lang, dili ni madalagdag ko. Kay kung unsay buhat anang tawanas buhit pa, mauna yun na, silutan, yun sa diha. Kung buhit pa siya nangalagad, ni okay. Pero kung buhit siya nga, dili siya mga lagad na yun diha silutan gyud. Muna ang dapat natong iampo, dapat nato nga idalag ampo kanang buhi natong pamilya dili nang namatay. Wala nang maginay pag-asa na namatay. Ang Biblia wa magigatuglo ana nga may pag-asa pa tong namatay. Masunod ra to na discuss karon. So adto ta sa humandes kamatayon pastor. Unsa man gyud may tabo? Tani. Hebrew chapter 9 verse 27. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa. Tapos niya nakukman siya sa Diyos. Kinahanglan ang tanan mamatay makausa. Kung human ana, hukom na dayon. So wala gyud yung nanganlangan pa nga kada tuig, kada All Souls Day nga ato pang hanyoon ang Ginoo nga di isa nimo hukman Lord. Kanang kalag nga nas purgatorio Lord isa pa taon na dito sa langit amo sa nang pamisahan amo sa nang jian ang gingon diha tapos kamatayon makausa hukman dayon walay langan ibahig sa Ginoo asa ibutang niya katong namatay nga walay Ginoo ug namatay nga naay Ginoo iya na nang tagan-an og lugar. Okay so karon dirita Duma chapter 2 verse 8 to 9. Apan ipahamtang sa Dios ang iyang kasuko o kapungot ngadto sa mga tawo nga naghunahuna lamang sa ilang kaugalingon ug nagsalikway sa kamatuoran o magbuhat sa dautan. 9. Sakito sa kuantuson ang tanan nga nabuhat og dautan. Una ang mga Hudiyo ug unya ang mga dili Hudiyo. Okay? So mabasa na ito niya iso nga ang Diyos mapungot po. Ang Diyos masuko po. Kinsa may kasukang kapungtan kadtong mga tao nagsalikway sa iyang pulong. Muna nga di gid makaikyas, di ba? Ang gituhan anang kalag nga atong dagkutan dito, may nalaman. May nalaman nga makaikyas anang kalayo. Apan kung kana sa buhi pa nagsalikway sa pulong sa Ginoo. O bisan ikaw ako sa buhi pa magsalikway sa pulong sa Ginoo. Na ang kasuko o kapungot ipahungaw sa Dios. Kaya ang tong justisya lagi. Bisag justisya siya og gugma. Apan naapod siya ini. Kadtong nasalikway. Okay? So karon kani mapatulon-an ang dagkot kalag-kalag tungod niyaning gitawag og muni na kaingon. Kani radyoy sinugdanan.
kung wala ra unta ning teachinga, wala pud unta ni. Kana o kana mga pangadji, pamisa, wala unta na. Apan kay tungod ani nga teaching, dito ni nagsugod na nga sango nga daghan na kayong practices nga nahitabo nga connected dinhi usa na ni o kana. So kaning purgatory wala siya gisulti sa Biblia. Now karon atong tanawon nga naay namatay diri, duha ka klases tawo namatay, dato o pobre. Atong tanawon kung unsay senaryo nila. Ibabasa ni Lucas 16:26. Gawas pa ng tanan, anay gawong nga bungaw nga nagulang ka nato. Aron ulay makatabo ikan diri nga ha kanila. Igikan diha hari ka nato. Okay. Lalong nga bungaw. So kani nga teaching, so kwahi sa gingon diha. Kay kani nga teaching igsoon, ginatuuhan ato sa una mao mo ginatuha. Ginatuhan ato sa una nga human mamatay ang tawo, tungod ginatudloan ra buta ni. Human mamatay ang tawo, mupanaw ang kalag ug dinhi mo salanta ani gitawag og purgatory. So ang purgatory gituhan sa kadaghanan nga mao ni siya ang tunga-tunga sa langit o impierno. Nga diri ang langit purgatory, impierno. So tanang kalag nga mupanaw ini kalibutan na nagtapok aning gitawag og purgatory. So katong mga tao dito sa kalibutan nga nabilin, kung dili nila daw tagdon ang mga kalag nga diri nga salanta, kani kuno mga kalagan dinhi, mao kuno ni magpadamgo nila dito. Mao kuno ni dito maghasol nila sa panahon sa kagabion. Muna nga ang mga naa dito nangahatlok pud sila tong mga buhi dito nga ilag yung duawon panahon sa Nobyembre 1 o 2. Kaya for example, mayon tong lula o lolo daw dire nga adto abya jud ko ninyo dai sa Pitsados sa Minteryo nya pagdala niya mo og bisol o tos-tos o tuba o biko kay mo gyud kung ganahan dai sa buhi pa ko. Ya pinagi nas damgo. Di katong gipadamguhan ana mubuhat ko sa unsay gisugo aning ilang gitawag og nagpadamgo. Apan igsuon atong i-basis Biblia. Karon, matod pa ning teaching, dunay tunga-tunga, purgatory, langit, purgatory, ug impierno. Apan diri igsuon, walay makita nimo nga purgatory. Kun dili lalong nga bungaw ang iyang alik. Muni sa study sa pagtuon ani nga kani nga bungaw wala say kinutuban kung mahulog ka diha. Lalong nga bungaw nga walay kinutuban. So while maatak ta diha, ala sige ra yung kaatak. Bro, sige sa butag-atak. Wa gyud pagtugdod kung mahulog ka diha. Yaw saon ang pag-ambak na di ba naaman diri ang dato. Naaman to diri ang dato kay istorya man itong dato og sila saro. Na diri sa Hadis ya, no? Kaning Hadis sa pagtuon ni part na ni siya sa impierno. Apa siya sa ipagyod siya pinaka-center sa impierno. Ang paraiso, part na po siya sa langit. Apan dili pagyod siya pinaka-center sa langit. Kaya ang pinaka-center sa langit igsoon is mansion. Bulawan na diha ang ginharian sa Dios. So ang paraiso is for sa garden nga part na sa langit apan dili itong pinaka-sentro. So naa diri ang kalag na Lazaro, silang Abraham. Ya ang dato na po diri, nagantos. So natuman ring nasa to Hebreo 9:27 nga human mamatay ang tao, hukman na yun. So pag hukom, naa dayon dito ang iyang kalag sa dato diri. Nya naa po dayon diri ang usa, sila Lazaro na po diri, di ba? So wala siya nag-ipon sa usa ka area. Sabtan ba nato? So lahi nga teaching diri. Gaya ang kalang kuno sa mga walay Ginoo na naapoy Ginoo mag-ipon ani sa purgatory. Mag-ipon usa isa lang ta usa diri. So dili siya kay diri gipahigman sa Ginoo. Dunay kaugaling destinasyon. Plus nihangyo ni datok niyo sa mga Abraham. Waliw ba ng tudlo ni Lazaro. Ipatugna na ko di. So karon nibalibad sa Abraham. Insa na kinumdumay nga sa kalibutan pa ka. Nabuhong kas tanang mga maayong utang. Apan sa sila sa lulol nga
kasakit o mga pagantos. Apan naa siya ron diri. Unya na siya gingon. O gawas pa na ay nakaulang nato. Tali kanimo og namo. Dili mi pwede mo tabok paingon diha nimo o dili po ka pwede mo tabok paingon namo diri. Ngano man kay naa ning gitawag ko lalong nga bungaw. No? So at kapalog pilay distansya ana. Just like for example, basig tampi og Cebu na ang distansya. Unya mo ingon si Abraham Lazaro. Sige Lazaro, sulay ko ng ambak. Makaabot daway ka. Sulay ko ng ambak. So ni baliban si Abraham nga di gyud mi pwede. Kay og musulay mig apat ini, musulay sila ambak dinhi ani. Nak mo inaana Lazaro. Usa man ni Abraham mo kay malay ko matugnon. Oh? Unya, ang dato po di siya pwede pumuan diya. Di siya pwede mampa. Sunod yun na lang. Isiparit yun sa Ginoo. By purgatory. That's why ang mga dagkot-dagkot din hindi na mahitabo. That's why ang mga pamisa hindi na kinahanglanon. Destino na na diri. Tapos anak hukman na nakadestino na. Di pa to ni Pirno. Di pa putol kayo siyempre sa langit. Panana di ka. Destiny na part na sa impyerno, part na po sa langit. Di ba? So, isa pa may gamit sa pamisa. Isa pa may gamit sa dakot. Isa pa may gamit sa pag-adto nimo to dito 15 ka bukan dila or bulak dito mintiri us pa may gamit. Nga kung sa buhi pa ng tawhana gabisyo dito madala nimo bulak-bulak na dito iyang pansyon o mga kandila, isang pag uska baril kandila, iugbok ni mo dito. Iug baril kadakong kandila, di madala isuon. Kaya ang dato, daghan yung kwarta ni. Gani niyon siya, Abraham. Kung mahimo sila sa pa, ibanhaw sana. Ibanhaw, pabalik ka dito sa kalibutan, kaya na ako 5 ka buok. Igso na pareho po na akong dato. Nang sato pa, kung imo sabto ng pulong aning dato, kaya niya mabayaran pamisa, kaya niyang bayaran ang kandila, kaya niyang tugunon nga sige dagko tra mo nito November 2. Kaya apan anong ihanyo sa nila sa ro. Kay wa na pulos ang kani. Wala na nay gamit. Kung malestino ng tao diri, wala na gamit kay wa may purgatory. Gamit ni siya o kani kung mutuo tas purgatory. Apan di man mutuo tas purgatory mo nagimo man nagbilib sa purgatory. Kay wa man nagbinisyon ang Biblia og purgatory. Ang gimension dia bungaw. Iya kini bung awak may sulod. Kung kini mo tawag purgatory nila, kani bung aw. Dapat dire ang dato ang kalag na diha, kiri po sila sa rona po diha ni salanta. Apan wala gibulag. Di ba nasalda nato gibulag. So dili pwede niya mo bilib ani. Kay bung aw ang gitabo sa Biblia. Okay. So karon munang naay nahitabo nga magkonsulta og mga espiritu, ang mga buhi mo konsulta na sa espiritus mga patay. Doon na magani mo ang wato dito sa di ba kay kanang kalagkalag dos o uno dos naay na diha ang makusog kayong tari. Tinawad ba? Napisilingan dito yung suon. Na siya namatay nga lolo o lula. So kada November 1 o 2 gala siya manok. Pag before siya maadto sa tarian, maadto sa dito cemetery. Unya makigsulti siya siyang lolo ug lola. Ngamo ingon siya. La. Ulo. O imo bang padago ni ako ang gisrong manok? Kung manari ko. Unya bisag wa siya madungog nga tingog, pagkasamahon niya ngay nadungog. Ngay uban manduan daw sila. Ada yung manari dito. Makadaog po igsuon. Kaya samtang makadaog sila, la, kung padagon mo ni Bultari la, akong ibalik ni paa. Akong lutuon ni paa, akong ihalan mo diri sa babaw sa imong dungo. Nya, kaya mo man kung ipadaog, munang pagkanon kung tika. Grabe yan, no? So, kanin, kasulti ni Ron. Kani, ato kasulti yun eh. Ay, magkusulta diri patay. Isaiah chapter 8 verse 19 to 20. Apan ang katawan musulti kaninyo sa pagpangayo og mga mensahe gikan sa mga nagpunayg yamyam nga manalagna og mga tigpakasayod sa mga espiritu
Muingon sila, ang mga tao mga yugayod ug mga mensahe gikan sa mga espiritu ug magpakisayod sa mga patay alang sa mga buhi. 20. Kinahanglan tubagon ninyo sila. Pamati sa gitulo sa Ginoo kaninyo. Ayaw kamo pamati sa mga tig-konsulta sa mga patay kayang ilang isulti dili makaayo kaninyo. Ayaw ka mo papati sa mga konsulta sa mga patay. O mga tipsing ba nga nagtudlo ini. Konsulta sa mga patay man, kalag-kalag. Kana panagkot. Muna siya i-mention sa Biblia, tig-konsulta sa mga patay. Ngano man, gituuhan nila ang mga patay nga doon na pa'y gana sa pagkaon. Gituuhan nila nga ang mga patay kung unsay ganahan sa buhi, maupuy lang yatod sa misteryo kay kuno mukakaon pa. Mukakaon pa ang mga patay. So, ang ingon direksyon, dili maayo ang ilang isulti kanina. Ngano man dili maayo. Iwas nga mo konsulta ka, sakyan ang maong mga pagsulti nimo, sakyan po sa espiritus demonyo. Pagsakay sa espiritus demonyo, butuo ka. Isa yun ang ipadaw kang tari. Kaya kato yung paghantong dito, padaw. Kunya, nituo po ka, napadagon kang biko dito. Di dala. Grabe, no? Nang sa katong tawanan namatay, sampol anak ko namatay, puso kay manugo sa buhay pa. Ma, hukarin ako, kamukaon ko. Ma, ako sinina. Ma, dagay kumplete. Buhay pa. Ma, puso kay mumandar sa ginikanan. Kunya, pagkamatay, ipadagbuhan niya akong ginikanan. Ma, dali ko bikon rest. Iwas. Igutom niya ako. Puso kay mumandar, patay na. Paano wala ka nagbiliman ng iso? Unang wala tani. Panangkot o kalag-kalag. Kay sukak siya dito. Konsulta ta. No? Apan ang iyong direksyon, dili lang kay konsultas patay na apan ibusulti mo dito. Leviticus 19:31. Ayaw ka magdangop sa mga tig-konsulta mga espiritu o sa mga barangan. Kung buhaton ninyo kini, mahugawan kamo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Diyos. Okay. Ayaw ka mong dangop sa mga tig-konsultang espiritu o sa mga barangan. So may example ani, dili ra day kay patay na mugdag-dagkot ka dito kandila. Dili ra di ay naapoy mga tao nga buhi pud nga dito punta mo konsulta. Sa kinsa man sila? Kada mga albularyo, kada kabalong muraot, kada kabalong mubarang. O ayaw ka mo dangop sa mga tig-konsultang espiritu barangan. Kaya bang magpakisayod dito na kay kontra yung silingan. Nya mayon ka dito mamamarang na ipabutot mabagukuan niya tiyan do. Kay paglabutan ako ang dawana ipabutot ko ng tiyan ana. Ya uban kung butangi ko nang yung tutoy yung pakukang. O pada ko barang. Unya sakpan kay espiritus demonyo usulod man dayon ang pagtulunan. Pagsulod ay tao kay usay tuuhan sakyan man. Ang naitabo, halos tanan nga patuo-tuo dinhi nang gawas tungod aning katungkol katuri. Halos tanan patuo-tuo. Arang nasa minteryo, halos tanan. No, uli kag minteryo. Ayaw saka. Down kuha ka bo. Diba? Kuha ka bo, itsay sinina kay musulod niya ng mga kalagres balay nato munulog. Sa gulimba na. So, ipag-usap. No? So dinhin na ng gawas tungod anang pagkonsulta o mga karaan at mga tigulangan. Apan kini mga patutuha walay sukaranan sa Biblia. Kini base nimo sa Biblia wala katugkad sa example mo niyang Bible. Kani mga patutuo wala nakasukad dili na kutob. Putol. Ngano man kay kung makasukad ni diri wala man. Na munang kita nakasukad man tas pulong sa Ginoo. Muna mo nang ginis na wala. Mawala siya. Pabantay mo muna bunagi. O doon na ba may natidan na bunagi nagtudlo mo nagputri gyapon? Wala. Try og search tanang mga bunagi. Kinsa ra mo nang nagdakutan niya dili na mga bunagi. O simple nga kana sila mga bunagi apan wa pa natudlo hindi. Muna na nagkut paghapon kay nabatasan nila.
once nga makasukat tas pulong sa Ginoo, butugkan na diya sa pulong sa Ginoo nga atong pagtuo. Puro to kay rest ang tanan na dili kuyunan sa pulong sa Dios. Pero kani mga pagtuha na adil kutob. Na adil kutob na wala nagtugka dili. Muna nga nabutaan sa kamatuoran sa ganang tao tungod sa mga pagtuo. So karon pasultiyo nato ang Biblia mahitungod sa sistema sa mga patay. Angay bagod silang sulti-sultian. Kini. Angay bagod sulti-sultian ang mga patay. Ecclesiastes 9:5-6. Ang mga buhi na sayod na mga matay sila. Kapag ang mga patay wala na yung hibaluan sa wala na sila yung mapaabot, naganti, malimtan na sila, thank you. 6. Natapos iban kanila ang tanan nilang ugma, kasilag o kaibog. Dili na sila makaapi sa kalibukan ng inyong kalibukan. Okay? Wala na sila. Sa to? Wala na sila. Oh, kani diri una, wala na sila na ibaluan. Kani diri gugma kasilang sa tro. Kaibog. Apa ba last na ron? Dili na sila mag-apil. Oh, dili na sila mag-apil. Muna yung sistema sa mga nangamatay. Uy, ngayon sa mantag, na-practice mo magtapos na ini. Nga ang sistema diri sa Ecclesiastes ingon, wala na sila nahibaluan. So, kung mo na sa Samton, isa kang banto kag Minterio 2 or 1, wala sila kabalo na aka. Nisulti-sulti ka rito la. Kaon nga rin paas, manok. Walay nahibaluan. Kita rin nagmugda-mugda pag anang naanag yun ay silulan mo na yun. Nangibitar siya ubay-ubay nga sulong. Ubay-ubay kalag yung silingan ng namatay. So wala siya nahibaluan. Wala nahibaluan yung suon. Wala siya nahibaluan. Dayon, sa pa may sumpay. Wala na sila ipugma. Nawala ang ilang pugma. Sa biko. Love kay na lang ng biko sa buhay pa. Ang tustos, tuba, sigarilyo, kung sa pa na mga ipanghala nito. Apan yun din na wala ng ilang pugma. Wala yung gana. Tapos, nawala pa yun ang ilang kasilag. So, dili tinuod ay magpadamgo. O dili ay tinuod na sa mukon mo sa panahon sa katulugon. Dili na sa tinuod. Gisakyan lang na sa demonyo nga sa mukon daw tas panahon sa katulugon. Kay tungod sa atong patuto din muna nga, murag ba, hadlok ta na. Nasilag daw ba si lolo ni Matuan. Kaya panambuan ta. Ato ginatuon. Pangutang. Kaya di pwede nga sa mukon ta ni katulugon na ito. Kung iso ko nawala ng kasilag daw. Padahan si lolo, di mo na mo. Saan ang karon eh? Huwag makamuari din dos. Silag kunin mo ha. Nawala ang kasilag sa Ecclesiastes. Yawa na. Tapos nawala ang yang kaibog. Apil itong biko. Kung sa patumakalan o nawala. Tustos. Wala lang ilang kaibog. Wa mga ni sila kabalong na akadiha niya na ibog nanungo na lang ika imong gidalang pagkaon. Ki ayuha yung nagluto dai kay sa buhi patos lulunin mo di ka tumukag tabang. May kasuko ato di mo nang haddag asgad. Or tabang. Ayaw kay masilag to. Sa ipo isuon na kay mga pututo ng gawas wala. Kunya wala na po sila apil sa kalihukan sa mga buhi. Ya kita murag apil pagyan ko na to sila. Sa lihok na to. Ay hindi pwede nga tinatuhalaran si lolo lula. Hindi pwede. Wala na sila apil sa kalihukan. So karon igsuon, unsa man di ay kahimtang sa mga nangamatay ikumpara sa buhi. Ngano mangurag magproblema man yung buhi. Unsa man ni kahimtang nila, lisod na gid kay sila dito, agi na sila makaon. Okay, so atong isultiyon ni diri. Filipos 1 sa Philippians 1 verse 21 verse 23.
Kaya lang ka na ko ang kinabuhi mo si Kristo. Ug ang kamatayon maghatag og dugang nga kabulahanan. Apan kung buhi ako, makahimo ako mas mapuslanon nga buhat. Busaol ako masayod niini hain niini ang akong pilion. Naglibog gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mo iya ining kinabuhi o makiguban kang Kristo. Nga mas maayo alang anak ko. Okay. Doon ay naglibog na igsuwa sa iyang pilion. Mamatay ba siya o buhi? Si Pablo. Oh, kaya diyo si Pablo 21, eh alam ka na akong kinabuhi si Kristo. Kapan ang kamatayon, maghatag ka na akong dugang kabulhanan. Diyon sa 22, itsa. Ay, maglibog kong pili ni. Pero okay mo po. O buhi ko, daghan po kong masangyawan. O buhi ko, daghan po kong mabuhat para sa kimayan sa Ginoo. O buhi ko, daghan po kong ma-encourage ng mga tao. Apa niyo po siya sa 23? Isa, okay man po, mamatay ko, kay kauban naman po mi sa Ginoo nga mo'y nindot kayo para nako, maghatag ng kaayuhan po. So galibog siya nga naman, pareho man niya nga, maayo. Maayo kung mabuhi ta, pero maayo kung mamatay ta. Pero kung tanong tayo, kisay ka na mamatay. Wala na ng Andes kamatayon. No? Si David, ulahan ka itong nangandoy sa kamatayon. Buang-buang ang tao nga naglikay sa kamatayon. Wala. Kaya kita gani si puno na wala yung tagpuan. Hey, kuhan tayo na by JC kay manikamot kita nga okay atong lawat. Si Pablo sa isa-asa nagpiling gani patay ko o buhay. No? Kay nindot ang gingon sa 21. Kabulahanan. Do ang pumunta na kanong kabulahanan man. So, kung maghisgot sa kabulhanan, na may still pa nagkut-tagkut pa. Kaya ang pagdagkut, igsuon, usa siya ka, pag-concern ni mo nga, unta, kining tawana o na, subo man siya dito ron, malipay ni siya, unta ni tawana, kining paghatod na kusbiko, lipay ko ni siya, siguro na malipay ko ni ron, kaya tustos na ito ba? Kabulhanan na nangingon, kumanta mamatay. Apan, kabulhanan ni, ala asa man ni, adto ni mga tao nga namatay nga nag-alagad sa Ginoo. Munang gitawag kabulahanan. Di ba itong walang rin maganiha? Nga sa Gipadayag 14:13 nga bulahan ang mamatay tungod sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Mao ni kabulahanan. Muyo ni Pablo. Sa okay mamatay ko. Muna ang kinabuhi sa Kristohanon walay dagkot. Walay panagkot-dagkot nga naman. Kristohanon ta, born again ta, nidawat na ni Kristo. Kinahanglan pabagtang dagkutan. Wala na, giklaro na sa Biblia. Nga kung mamatay ang born again, bulahan ang mamatay na nag-alagad sa Ginoo. So wala na, kinahanglan niya. Madagkut-dagkut pa kay bulahan niya. Manang wala ta. So sa day kayong nila ni Pastor, ang muni. Tanaw na ito, kisa ng masina. Ecclesiastes 4 verse 2. Nasina ako ni atong nangamatay na. Mas maayo pa sila kahintang kaysa mga buho. Okay. Ito ang pulong, no? Ecclesiastes, Solomon sa. Nasina ako ni atong nangamatay na. Lah. Sibiso pulong, ano? Isang nasina diris nangamatay. Sige, kamatay. Mo ni ang gisulti ni Solomon, isa na sina kung ano nangamatay. Grabe ko na sila kahintang ba? Dili pareho na ako nga hari nga perting libuga. Padaghan ang una-una. Daghan kayo palakan. Munang isa na sila kung ano nangamatay. Nga naman, kay kaning nangamatay igsuon, patun pas Biblia, sama na sila nangatulog. Kanang bang natulog ka? Inana ang sistema giskuta sa Biblia kamatayon. Di ba niyo sa dito ganyan sa Ecclesiastes nga wala sila yung nahibaluan kay sama ko na natulog ka. Bali na nimo hinago pag kabalugan ng ago ka. Wa po ka kabalo usay dagan sa palibot. Basta once na katulog na kagmayo, wa na kakabalog kinsa na isa pag-usaon ka diha. Kay natulog ka. Inana ang sistema sa kamatayon. So yun siya, nasina ko anang nangamatay. If diniduta sila gahita. Yun naman, hindi ko sila mag-goal. Wala na naman sila appeal sa kalihukan sa kalibutan. Ikaw, pag abot sa lino, bagyong audit,
gubat, kagutom, baha, bagyo, tuhod, ang patay. Hinano. Una, nindot sila kahimtang ikumpara sa buhi. Uy, naunsa man yung buhi? Nga murag concern man kaitas na nga matay. Nga ato pa mang dakutan kay atong paminaw. Matay lisod daway kay sila. Hala, sila pa rin nindot o kahimtang kay nato. Kita nagkautang-utang tagbiko o mga tuba. Pan sila? Tinidutan kahimtang. Na, wala mong panagtot ini. So kare, ato ta sa unsa man dahil kahimtang ano nila, napagilan kahimtang limit kayo. Luke chapter 23 verse 43. Niingon si Jesus kaniya, sultihan ko ikaw, karong adlaw ato ka sa paraiso uban ka nako. Okay? Asa man gidala ni Jesus Christ ang kalaga tutuana. Paraiso, parehos kang Lazaro. Sige, nakasuroy na ba ang paradise? Or naka-imagine mo kung unsa kanindot ang paradise? Paraiso. Okay? Para na ako puno og bula. O puno siya o bulak. Arins kayo ang iya. Nindot kayo sa gyug. Daga mga langga mo, tinaw ang mga katubigan. Garden of Eden, paraiso na. Tawag ka na. Inana ang kahimtang sa mga kalag na nangamatay na naa sa Ginoo. Muna ang born again, iris ang panagkot kay nindot kayo ang ilang napuntahan. Paraiso. Piliting pakanindot ang ilang napuntahan. Lahi sa napuntahan sa dato. Munang nindot kay kahimtang ang dato, apan sa iyang kalag, dili mayong kahimtang ang inatuan. Ang pobre nga si Lazaro, dili mayong kahimtang sa kalibutan, pero nindot kayong kahimtang nga naabtan niya sa paraiso. Munang bulahan ang namatay nga nagalagad sa Ginoo. Kini dito man katong ni kauban ni Kristo nga gilansa. Karon dayon kauban tigag paraiso. No need na panagputan ka. Naanakas paraiso, kinahanglan pa ka nagputan, nga naamang ka nako. Gidawat mo kunimo as personal savior. Wala na. Born again ka naman. So dili na ka pwede nagputan-putan pa sa imong pamilya dito nabilin. Okay? So nasabtan na nato, no? Tayo na nato ni. Kani, dunay pagkabanhaw. Kita, for example, pastor, nagwali naman ka o pagbalik sa Ginoo. O ya, what if inigbalik sa Ginoo, di pa kumamatay? Nya, niyon ba itong Hebreano 9:27 nga nakaschedule yun ang kadausa nga mamatay yun tagkausa, human anak hukman. Nya, maabtan ko, pastor, inigbalik sa Ginoo, buhi pa ko, usa man magunay ko. Na si Jesus ukuha ko si. Kaya kinahanglan mamatay tag kausa. Dili so ang sulti ni. Unsa may tabo sa buhi o katong namatay. Sige. Ito sulti mo ni. 1 Thessalonica chapter 4 verse 13 to 17. Mga igsoon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran may tumanato na namatay na aron dili kamo magbuhol sa mga tao nga walay paglaom. Forgive. Kita nagtuo nga si Jesus na namatay o nabanhaw. Sa tungod kang Jesus, banahon o gadon sa Diyos, ban kanya gadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. 15. Ang pagtulunan sa Ginoo nga gitudlo namo kaning mga kita nga buhi pa inibalik sa Ginoo dili maguna. Niadtong nangamatay nga 16. Unya, mabati ang singgit sa pagmando o pagtingog sa Arkanghel inuman ang lanog sa propeta sa Diyos. O mukunsad ang ginugikat sa langit. Maoy unang magbanhaw katong nangamatay o nagtuo kang Kristo sa gantin. Unya, kita nga buhi pa ni atong adlaw, bayawon uban kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. O kita unya uban kanunay sa Ginoo. Praise God, no? So alam niya itong mga nangamatay nga nas Ginoo nga una pa nato. Nindot kaya lang kaya kapaabot sila last trumpet ng tingog. Nga mutingog na itong trumpita diha, mamakon sila. Kung niyon dire, dili ta maguna.
kung kita buhi maabtan ta pagbalik ni Jesus, dili ta maguna aning nangamatay. Sila mamakon sa mga lubnganan unya usugat dito ni Kristo. Katuning na ay Ginoo nga namatay. Banhawon sila musugat dito ni Kristo. Ya kita nga buhay ana ni siya sakalit lang mga usok ang atong lawas nga madunod ug ilis lantaw lawas nga dili madunod. Sa usa ka pagpamilok matud pas unang Korinto 15:44 agos 41. Kalit lang sa usa ka pagpamilok. Sulay ko ng pamilok. Di ba mamilok ng kita? Kaya muluha man itong mata o kita mamilok. Usa ka pagpamilok, imagine. Usa ka pagpamilok. Kalit. Usa po kalit ang imong lawas nga madunod. Giislan niya o lawas nga dili na madunod. Mahimayaon. Kanang lawasa dili na namukha gumba. Kanang lawasa dili na nakapuyon. Dili na pareho sa imong lawas ug nako karon nga nata ini. Kapoy kayo pagpamatis puno sa Dios. Kung mailisan na niya atong lawas nga madudutot, dili na nak mubati o kasakit, mubati o kaguol. Dili na mubati o kagutom, dili na mubati tanak na bati ng bilis kalibutan. Okay? So, natay paglaom, natay kaswala yung buhay na may pagkapana. So karon na ay tingog ragyod nga pamatingon sa mga patay nga dili imuha og ako ang tingog nga kanang konsulta ka dito magdala ka kandila 15 ka buok. Ang Bible nagasulti ana nga duna ragyod usa ka buok tingog nga pamation sa mga patay. Ipabasa ni Chapter 5, verse 28-29. Ayaw ang kay bulong kay mabot ang panahon na ang tanang mga patay makadungog sa iyang tingin. Kung gugula sila sa ilang lubo. Katong maayong binuhatan, mabanhaw ug mabuhi sa dayon. Katong daw tag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Okay. Pareho sila banhawon. Walay Ginoo ug naay pang Ginoo. Parehos nga banhawon. Apan dili pareho o padulngan. Parehong banhawon, apan dili pareho o padulngan. Now, initingog katapusan trumpeta no. Maabot tayo. Maabot ang panahon nga ang mga patay na naslugnanan makabati sa iyang tingog. Wala siya mag-ingon nga makabati sa ilang tingog. Iyang tingog, specific, usa ka tingog ra ang mabati sa mga patay. Ya, kita ana nagkonsulta dito sumay no kaning dito kaon na diri la. Kita kabati. Kay usa ra ka tingog ang ilang giulat. Kanang pagbalik ni Jesus, mao na yang giulat sa mga patay. So wala natulog naman sila. Only nga tingog ni Jesus ang ilang mabatian magmata sila. Jesus na. Pero ikaw dito, bisan pag isuon ka, bisan pag anak, bisan pag amahan ka, yung nanay biko, di na mata, di na kadungog, usara ka tingog ang ilang igulat. Muna nga, bisan namatay na dito sa US, namatay na dito sa Amerika, namatay sa Pilipinas, Korea, o bisan asa na pitas kalibutan namatay. Pagbalik ni Jesus, mga patay, bako na mo! Urot sila pamakot. Ha? Usara ka tingog, kinig-tingog sa last trumpet. Bako na tatanan. Bukaw na ta. Yabag mo na sila sa mga buhit. Hallelujah. Muna, hindot kayo ng mga tayta. 15 indot taghintang. Kung mamatay ka, nalaas mo. Okay? Kaya sa balang ginagin ka ng buhay. Asto lang kung maging lulag volleyball good. Nalap pa kung mag-exercise. Okay, so dirita. Nehemiah 12:2. Ug daghan sa mga nangamatay nga atuwa sa lunganan mabanhaw ngadto sa kinabuhidayon
ug ang uban ngadto sa kaulawan nga walay katapusan. Mo lagi parehong ibanhaw. Muna Donald joy duha ka destinasyon ra. Kani usa diri ibanhaw, paingon sa kinabuhi walay katapusan, ginarian sa langit. Kani usa pa diri ibanhaw, paingon sa kaulawan nga walay katapusan. Lain-lain na impirno. Duha ang ibanhaw pero dili sila pareho og padunggan. So karon lastly, salita Pinatayag chapter 20 verse 12 to 15. O nakita ko ang mga patay, nila o pili nila na nagbaro at ubangan sa trono. Bukad ang mga libro o may lain pagayong librong ibukad na mao ang libro sa kinabuhi. Ihukman ang mga patay sa mga sa ilang pinibatan na sinusulat sa mga libro. Kunya ang kadagatan ng pamatayon o ang hadis nitugyan sa mga patay na diha kanila o gihukman sila tanan sumala sa ilang pinuhatan. Unya gitambog ang pamatayon ug ang hadis ngadto sa linaw makalayo. Kining linaw makalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi itambog ngadto sa linaw makalayo. grabe ni pulong iso no. Double din. No? Kasulay mo ka double din. Gipatay, utruhan pag patay. Oh? Gipatay ta og pisikal. Mamatay ta sa pisikal, balik sa abog, matod Biblia. Ang lawas ng kita sa abog, balik sa abog. Nya kay wa may Ginoo, wa man ato dawata si Ginoong Hesus. Lain na pong patay. Abi ni Igsoon, mas okay pa na yung unang kapatayon sa pisikal. Okay pa kay ngayon ang Biblia, murag natulog na sila. Wala lang gumba, wala lang kasilag. Buga. Naa sila dito. Wala sila inaibaluan. Apan kaning ikaduhang kamatayon, kaning itaw ikaduha. Murag buhi, nga murag buhi ra. Murag buhi nga pitay ba. Maglihok na. No, naglihok na tong kuan. Katong dato, naglihok na siya. Kabantay baga dito si Lazaro. Wala, aga peaceful. Pero ang dato balihok ka. Isa, ang mga brawat kaibitan rin. Ano? Sabi. Palikuan ang tudlo. Yan, ito apay, maglangoy pa ka. Langoy ta. Buntis og langoy. Abi naman igsoon dito sa impyerno, wala na yung mga pagpasol o pagmahay na dawaton sa Ginoo. Wala na yung mga paghinulsol na dawaton tubangan sa Ginoo. Bisan pag muhila ka, uskabaril na luha sa impyerno. Noon din na. Munang bisan kung sa hangyo sa dato, wala na pulos ang mga paghangyo dito. Na dito sa impyerno, magpay, namati kong pastor. May pay. Wala na akong isa lang po yung mga pulong niya, mga tambag. Muni ang mga pulong sagad madungog dito sa impyerno, pero ulahi na ang tanan. Wala na ipagbasol, pagmahay ng kawaton sa Ginoo. Munang isuon, wala tayo dagkot-dagkot, wala tayong kalagkalag, nga maadto ta dito managkot sa mga kalag. Tungod kay giklaro na sa Biblia nga kung wala gyud ang imong pangalan sa libro sa kinabuhi, automatic na bersikulo diha. Automatic siya itambog sa linaw nga kalayo kaduhang kamatayon. Onya naa pa gyoy mga libro nga gisulatan sa mga binuhatan. Diba? Kita diri sa kalibutan, muratag mga maritis, no? Papan ang Dios labaw pas maritis. Ang iyang mga mata sensitibo kayo. Walay nalilong o walay natago sa Ginoo. Gisulat niya ang mga binuhatan sa tao. Bisag pila kadaghan ta, daghan kay tang tao sa kalibutan, apan may libro siya sa mga binuhatan. Grabe no, nabapas maritis. Ang maritis silingan naman yung mong dungawan. Ang Ginoo tibo kalibutan, katanaw sa mga binuhatan sa tao. Tugutagos sa gingan. Yung mga kurasa o maritis sila. Gamirasul po na maban. So, gitalik.
Gitali aning pizza bulan o gam Marisol, gam Maritis o gam nagdaot og Krista. Sa mo ni pagsulbad karon. Nakabintaha ta, pabor kay ta nga naa si Kristo iyang pulong gidawat nato si Kristo sa atuang kinabuhi as Lord and personal Savior naman. Sadyang mudawat na ni Kristo sa imong kasing-kasing as Lord and Savior, automatic gisulat ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi. Sa dihang nagpakatao ta pag-usab. Di ba kanang mataw ang bata, bukuhan na yung birth certificate. Gaman na yung birth certificate sa doktor ba? Yung muni ang ngalan bago na natao ni nakatay. Sadyang bago putang nagpakatao diyan ni Kristo, gigaman puta og ngalan dito sa libro sa kinabuhi. No? O mayon dito ang Ginoo sa iyang angin. Okay, Michael o Gabriel, kay tan-awa ko diha sa libro sa kinabuhi na ba ng Omar Estrabila. Okay, libro sa kinabuhi. O Lord? O. Keep ko na ko. Umar. Pada Lord. Das tunga-tunga. Ayaw kitambog. Basta na ang ngalan sa libro sa kinabuhi, dili matambog. May bulungan ko no. Naba diha ka titi. Bulungan. Jumar lumapay. G Lord. G. Lahi man yung lumapay diri Lord. Lili man Jumar. Inaana ang pag-judge kung wala ang pangalan nakatambog. Apan, igsoon, atong kinabuhi sa una, wala sa diri sa libro kinabuhi. Munang sa panahon na idawat ni Jesus, gisulat ang atong pangalan sa libro sa kinabuhi. Ang ato pong mga binuhatan sa unang wala patay Kristo nakatali, nakalista. Nangawat kag saging, nangawat kag manok, itlog, nakalista igsoon. Nakalista na. Nakalista dito. So unsa may pastor? Mahukman bisag gidawat ni Kristo. Sa dihang gidawat ni Kristo, gisulat ang imong pangalan diri, gi-erase ang imong mga buhat diri. Inana kanindot ang gimo ni Kristo. Ang dugo nga yang giula sa cross mao'y nakahinlo sa tanan tong nakalista diri. Mga kalapasan, atong sala gihinluan kita sa dugo ni Kristo. Gipapas niya ang atong mga sala. So wala na yung lista diha. Praise God. Diri ang lista na di mo ngalan. So diri gipang-iris na. Unsa man rin nakalista na diri. Sa diyang gidawat ni Christ. Nakalista na ang imong pangbuhat as a Christian. Ano naman? Nganong itali man gihapon ang atong pag-alagad. Matod pas 1 Corinthians 15:58, tindog kamo lig-on o dili matarog pagpugi kamo sa pag-alagad kay inyong pag-alagad dili gyud makawang. Anong giyon sa dili makawang? Kaya na nakatali kay mao na iyang basihan sa iyang paghatag og mga reward. Paghatag og mga ganti. So ang Christian life, ang mga soldiers sa Ginoo, hukman gihapon ta apan ang may tabo mga reward ang atong madawat. Wagi gihapon ta sa judgment apan natay mga reward. Okay? So ipakita nato sa atong pulong sa buhat nga kita mga nahinluan na gyud. Munang di nato pwede nga abusaran ang grasya sa Ginoo. Naghinluan tag iris diri ang mga hugaw kayo kagwa pa na iri sa isuot, no? Ipakita ang imuhang kaugalingong libro dito. So, nakatali pero ay kabalaga ginluan sa dugo ni Christ. Nainluan to sa dugo ni Christ. Munang nuni na tani panang wala na impact sa Christian, wala na impact sa bunagin, kay indot kay kahimta mga nangamatay na sa Ginoo. Ya bisan pa po imong duda nga katuday nga namatay walay pang Ginoo pastor patumoy ako ang kampuan. Di lagi kay katong dato wala ganin nadala. Gyapon. So wala ang gamit na. Anagkot o ganang. Yung sa may buhaton ni pastor nga napatasan na banamo pagka
Nobyembre 1 nga magdiko jud mi. Unsa may among buhaton na ihaw ra bagid mi pod. Walay problema sa paghanda. Pwede ta paghanda. Bisag mo nang ginta about sa inana. Pwede ta maghanda. Apat dili pwede na atay limit. Dili pwede nga imo nang ihala dito sa hartal sa balay o dito sa cemetery. Handa. Ayaw panawgan ang mga patay. Ang dapat nimong tawgon kitang mga buhi. Idalit na mo timog dali si pamilya. Kaya mga buhi mo. Kita mo yung kaon, kita ang naigumba, kita ang naikaibog sa biko. Kita. O sa huba. Nya, pastor, sa may buhato na mo atong pansyon dito. Sa misteryo. Pwede ba na mo itong doawon? Pwede na rin mong doawon, kaya basig ikaw masunod po kamatay. Basig ikaw masunod po kamatay, niya ang nabilin, magplano po nga itapad raka. Isugay magtapad mo anang hugaw. So limpyo-limpyuhan sa na. Preparar na nga na yung pamilya po nang musunod, itapad ra. Kaya basig unyag lukuran na ang laing na apelido. Wala, so man Istrabila. Uy, tukiro naman yung naas babaw. Agoy, giluturan man eh. Imo po nang doon dito, susihon dito. Kapag dili na nimo, dagkutan. Di po ka magsulti dito. O kung mahin mo, budoaw ka, dili po sa panahon sa Nobyembre 1-2. Pwede laing panahon ka budoaw. Kaya Nobyembre 1-2 ka budoaw. Kaya mo join po kanila, magkapandulan, magkakubang. Lah, lagi na doaw lagi sila. Hindi pa yung ibalikan bulak na gumamila. So, dili siya may limitan na mo nito. Panagkot, kanila.